pwede ko paila si mga then imuhangan si mong simbahan. Okay. Ako pagtahod o pagyupo sa tunagitong amahan nga niabot ako nining dapit. Ako si Soldiers of Jesus Christ, Archie Aniedes. No? Sundalo ko ni Kristo. O kining panahon na, higayon na kini. Gako ko ning ipakutana, dinhi sa katawhan, sa tibuok, buhol mga igsoon. Ako pangutana, nagbasa ko since 2014 sa dito pa ko sa rehab center. Until now, buntag, udto, hapon o gabi sa Biblia. Akong nabasa nga pito lamang ka piyesta sumala sa Biblia ang gitambungan ni Jesucristo. Pista sa Passover, pista sa non-unleavened bread, pista sa first fruit, pista sa atonement, pista sa Pentecost, pista sa trumpets, o pista sa tabernacle. Karon, akita ako sa Biblia sumala nga atong mabasa nga pwede ba pagapistahan si Senior San Vicente, si San Ruiz, sa Simala, si San Roque, o tanan nga malaan nga mga tao. Kaya kung dili kamo makapaprove ng igsoon, nagpamatuod nga kining katawhan nga nagpalibot karon, gibutaan ninyo sa kamaturan. Kung wala mo'y mabasa. Okay, sige. Okay, kabago na. Brad, sa glaka bro. Brad, ano sa rin? Okay, pinasa follow up. Wapa ka kahumanan, bapa Napay matupag sa question lisod. ni mo na kaman. Relax na, relax. Okay, tubago na. Sige. Pangutana, klaro kayo na doon na ba'y pista gawas atong pito ka mga pangilin o pista nga gingon nga gitambungan sa mga apostoles, gitambungan ni Kristo. Doon na ba'y pista nga maingon nato nga ipistahan Ang tao. sa tao nagipistahan. Yes. Ya ang akong itubag nimo kako na ganini partly na tubag na naay mabasa sa Biblia. Primero kanang suwak ni San Pablo sa Filipos 4:8. Ngayon siya kunon sa ganit matarong, kunon sa ganit maayo, kunon sa ganit matuod, kunon sa ganit kamaturan. Isagwa pa na masuwat sa Biblia kay maayo na dawata. Nasa Biblia na. Tanawa na kayo kung ano kong sulti. Hata kung ano moderator. Kaya kung gusto ba wintirap pa ni mo. Ay sakit tirap. Kaya ako na nag-isgutan ka ganyan na tao. Kay prophets are men. Ang prophets sumala sa numeros 12:6, mga tao nga pinili sa Diyos. Wala siya. Sorry kayo. Sorry kayo. Ang mga propeta, tao sa Diyos, sumala sa numeros 12:6, mga propeta pinili sa Diyos. Iya magpadaya kay sa mga tagna nga himuon sa propeta nga iyang suguon, iya na ipakita pinagigdamgo. Anong dawana ng propeta? Pakita na niya pinagi o kining siya kyung sulti sa mga propeta. Dream and also manifestations of science. Kanya, naway doon ka propeta na as pinadayag 11, versikulo 10, 11, namatay. Mga balaan nga propeta. O gilang gisaulo kang ilang kamatayon. Kasabot gipistahan nila. Gidayag nila. Nakaroon ka na may nasuwat. Imo ng supakon nga nasuwat. Manakin sa magatang musupak. Sige suwat, sige no. Bago na pangutana, ningon ang unang Timoteo 2:4, buot sa Diyos nga maluwas ang tanang tawo o mahibalo sa kamaturan. Nag-ingon ang Ezekiel 14:20, bisan pa si Noe, si Daniel, o si Job, anaa ni Ana. Ingon nga tubuhi, nga Ginoo nga inyong Diyos, sila dili makaluwas sa ilang anak nga mga lalaki, ni sa mga anak nga babayi, sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingong mga kalag, pinaagi sa ilang pagkamatarong. Kay dili man makaluwas, nganong gipistahan man ang mga tao, nga wala man nagsugo ang balaang kasulatan, nga pagakulitan aron pagapistahan, pagasayawon, kundi nag-ingon sa Lucas 4:8, si Jesus mingon, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos, o siya lamang ang alagari.
Mo nang natingala ko igsoon, nganong nag-alaga pakitaglain. Unsoy mo. Di, alam siya bro. O di pangutana Di, pangutana bro. Dili, wali. Pangutana man. Lahi man ang wali. Lahi po ng pangutana. Sumot akong pangutana. Ang akong pangutana, nag-ingon man ang Isikel, 14:20. Dili makaluwas, bisan si Job, ha? Balaan kayo. Pangutana, Si Daniel, pangutana. Umari kong pangutana lagi. No? Kaya nga naman, uy, nga nung magsimba man inoonta sa mga batok, sa mga kahoy, nga nagingon man ang kaalang ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 10, nga ang pinagkalaot ng mga tao, ang mga tao, nga nagabaton sa ilang mga paglaom, diya sa mga binuhat, sa kamot sa tao. Okay, anong simba? Anong simba? Berarti ang puta ni mo ngano nagsimba og kuan. Mga yun ako pa. Mga yun ako. Bro, ano na bro? Kay Aaron, bro. Kanang pangutanan niya dong doon sa explanation. Sige siya. Ya karon kaya kung may mutubag ang sago. Kami na, bro, kami na, bro. Kami na, bro. Na sebelah sila. Katong imong nabasahan, usa na tos bahin sa kasulatan. Kaningon kasi si Daniel, si Job, sila makaluwas sila gulingon, dili makaluwas uban. Kanto lang tekstuha imong nabasa. Pero ang basahan nimo sa 1 Corinto 9:22, si San Pablo mo sa Kasantos giingon nga siya makaluwas. Siya makaluwas. Last, bro, ha. Kaya magbanisban na sobra kay taas-taas lang yung istorya. Kung mabuta, tumas. So, Bro. kini balihog lago. You are respectfully given the chance. So, do not really hamper the time. Nga motubag naman ko, kaya man naman yung pangutana. O wa mo kay ingon nga, do not pwede yung pangutana, tagsa-tagsa ka lang. Nagisgot ka o larawan. Nga giprosesyon o gisayawan. Na ba na sa Biblia? Na sa Biblia, walang yapon na basahe suban. Ningon ang Diyos sa dalang kasulatan na sa 2 Samuel 6, 4 nga to sa 6. Nga si David nangayog anak kay barin man. Tato pa di ba mga anak kay asawa si Mikal. Pero doon na may barin nga babaeng tigulang na gani ng anak man. Kato si Ana, ang iyang anak Samuel. Usan ito si David nga ako na yung pagayuon ko, isig-isigon ko ginoo para mga anak niya akong asawa. O naghimo siya panaan. Kakatong larawan sa kerubin nagikarga o karo, ya doon ay kahon nga dito sa lawom sa kahon doon ay mga sagradong nga butang. Yan ang prosesyon. Ya mataghunong niya sa daghang mga tao, musinulog siya, musayaw siya tamas ginawa. Kaya ang iyang asawa napikal man, nanambo dito. Doon, ano siya sulting-sultihin siya kay natutuyo, maminaw sa siya. So doon na Oh, si Mikal ba? Nagbugal-bugal. Dong, ayaw pag isultihin ng higala na to. Paminaw na sa dako, kaya minaw sa na siya. Oh. Napikal si kining ay asawa ba? Si Mikal. Yung si Mikal, saan niya kung paano nga nabuang naman eh? Nagsasayo, naghubo pa siya harianon nga sakit. Harianon nga sapot. Ang ginawa na suko niya, ikaw, nangayog, anak ang imong bana alang kanimo, pero kay imo siyang gibugol-bugalan, siyang pagprosesyon, siyang pagsinulog, dili ka na mga anak, hangtod ikaw mamatay. Silutan ka ka. Tao, gisilutan ka na kay bugal man. Dili ka bugal-bugalan. Dong! Sabi na. Sulti dong. Wala. Kung may nagtubag, ayaw sa siya magkisulti, please lang. Wala yung walk daw. Ano na siya kapil. Ginoo nag-ingon nga nasuko hinuon ng Ginoo ni Mikal kay iyang ibugal-bugalan ng iyang bana ng prosesyon. May prosesyon Biblia. Dili niyo basa dili basahon suban. Oseas 6 ano mo to sa 13. Pildi man mga salita si Gera. Di Ginoo ayaw na mo pagigubat oy sige lang mo pildi. I-prosesyon ng malaang Holy Tabernacle nga doon ay larawas kinabi i-prosesyon na. Iya libuti na ang mga utensilas mga Pilisteo. O kapiton yung libog, singgit sa kungalan. Pag singgit, human ang prosesyon tuyog, singgit singan. Naglinog man, nadatugan ng mga tao sa mga bato, nangamatay. Sa ito pa, ang pagprosesyon, kabubuton sa Ginoo. Makadaong ginigubat ko yan.
kanang sinulog sayo, muna nga, ang namas may dos hari, 19:15. Nag-ingon to si Sikias, Ginoo, nag-ampo ko nimo. Pero nagatubang ko ng larawan si Kirubin, kaya naibaw ko nga ang imong presensya na ariya. Nagatubang ko sa larawan si Kirubin, kaya ang imong presensya na ariya. Sa ito pagkana na yung larawan, gimbutan si Ginoo nga na iyang presensya. Nga ni, mutubag sa mga pag-ampo pinagis Kirubin. Kaya ingaw na siya nga, doon ay panahon buwisis nga mag-ampo ka, tubagon ta ka, pero ang mutubag ni mo Kirubin. Pag-ampo ng misis na may lanog-lanog, so Ginoo maron, ay maron. Pagtanaw niya, Kirubin may nagbukas baba, gituman sa Ginoo isa. Nga kanan Kirubin, uy mutubag sa imong pag-ampo. Ako na, kabiton akong Kirubin. So naas na niya. Muna nga, kining mga istorya na to, tinandi ay ramin sa tinuod imong nabasa. Kung sa tinuod ka akong nabasa. Yan, kita lang may mamalando nga na kung magbubuwag na tayo. Okay. Sapa. Dapat siya Sapa. Tulong last ka. question. Yes. Last question. Okay, no? Excuse me. Remind lang sa mga utana, no? Na kung pwede mga utana, nagkumpani mo mga utana, paminaw. Okay. Kasama na ito, pakibaw, ng utana, di po paminaw. Okay, bro? Okay. Sige. So, dili pagbali. No? Kirubin ang gingon, no? Pero dili balaan mga tao. Karon, nagingon ang balaang kasulatan si Apostol Pablo diha sa Roma 1:22 ngadto sa 5 mo na kong pangutana. Maton nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbes himayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao na inigimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. O tungod niya na, gipasagda na lang sila sa Diyos, diya sa mangilan nga gitingwa sa ilang kaugalingon. May 5, dili ni Wale, pangutanan siya 1 minute may pangutana. May 5. Mahilom sa Kaya ni hilom sa Ana, paminaw. gipulihan nilag bakat ang kamatuoran o mo ilang gisimba o gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Akong pangutana, kinsay giigo ni Apostol Pablo nini, ang taga-Roma o ang tanang tao nga mga tibuok sa kalibutan. Okay. Ibaya. Hangyo lang sa paminaw mo. Ayaw. Pil. Ayaw, kajawi. Kini ato, himuon na ito nga exchange of facts from the Bible. Ya, kita lang mag-igo niya sa itong balay. Na, pangutan na anindot kayo. May tungkol sa Kirubin, may tungkol sa tao, may tungkol sa Santos na makaluwas. Subayan to na ako itong Santos na makaluwas. Nasa Judas Tadio 1:23. Judas Tadio 1:23. Bingon ang Ginoo. Kanto siya mga apostoles. Naay mga tao nga naa na sangilit sa impyerno. At tuwa sila. Luwasa sila. Lakaw ka mo, tuwa sila. Luwasa sila. Nga nung miksugo mo ng Ginoo sa apostoles pagpaluwas, nga di magandang kaluwas ng tao. So naay mabasa, suguon sa Ginoo pagpaluwas, magkaluwas na. 1 Corinto 9:22, yung San Pablo, alang sa mga huyang nagpakahuyang ako. Alang sa gamhanan nagpakagamhanan ako. Aron maluwas ko ang uban kanila. Lagi, sulti mo San Pablo, makaluwas yan. Anong inon man ito, huwag kayo makaluwas.